Gibutyag ni Vice President Sara Duterte nga dili niya personalon ang mga atake sa politika. Apan dili matud pa niya angay pasagdan ang giingong korupsyon o pagpangabuso sa nga nakaapekto sa katawhang Filipino. Dugang pa sa Vice Presidente nga normal na sa politika ang mga kritisismo o pagbatikos batok sa usa ka lider. Apan bisan pa niini giingon ni Duterte nga lahi ang iyang pagtan-aw kung ang mga issue dunay kalabutan sa giingong korupsyon o pagpangabuso nga nakaapekto sa nasod o sa katawhang Filipino. Busa kinahanglang tutukan kini og aksyonan. Atong paminawon ang tipik sa pamahayag ni VP Sara Duterte. Para naman dito sa Mindanao, inaasahan natin dulot ng mga I don't take it personally kasi para sa akin ba, yung ginawa nila sa akin, personal yun sa akin. So, bilang isang politician, natural na ganun ang gagawin sa iyo. So, wala lang yan sa akin. Pero ang ginawa nila sa bayan, yung corruption at yung abuso nila, hindi yan personal sa akin. So, hindi natin yan palalampasin.